Mayong hapon sa tanan. So, for today's video mga idol, kani nga time nahitabo nga camping diri sa Kabuling. So, tong street pag ulan mga kaidol mo ni ilang kahimtang. Halos ilang aganan no, agihan gid og tubig ilang mga tent. Halos nagkahiusan na lang gid sila tungod kay ang ulan misulod sa ilang tent. So ang ilang trap pala aning nga time ng mga kaidol nga gisi gyud. So ingani kalisod kung hanaagid ka sa pagbarog sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero ang sukli sa Ginoo mga kaidol, ang kadasig sa imong pagpangalagad o hatagan gyud ka og mayong panglawas sama niani nagkalain-lain na mga lugar nag-abot gid sila diri bisan layo, pero tungod sa pinaagi sa pagbuhat sa mga mensahe sa pag-alagad no, so nabuhat ni